Ang atong hinulaman nga kinabuhi igsoon pwede ra gyud nga kuhaon anytime gikan sa atua. Apan dili na to angay kini kahadlukan tungod kay nagyoy oras, nagyoy gigahin ng Ginoo alang sa atong matag usa ka kinabuhi. Ang labing importante igsoon nga aduna gyud kitay personal nga relasyon sa Ginoo, personal nga relasyon kang Hesukristo. Nga kita igsoon ready kanunay sa pagdawat sa ato ang katapusan, andam kanunay igsoon sa pagatubang sa atong Ginoo haron sa iyang paghukom. Jesus loves you igsoon. Kung makita na to mga igsoon nga anak manam gyud og baba ang eroplano ug sa wala nagdugay mao gyud kini ang nahitabo ang kusog nga kalayo kapag buto mo gyud atong nakita mga igsoon. Sakit nga pamalandong. Ang labing importante igsoon nga aduna gyud kitay personal nga relasyon sa Ginoo, personal nga relasyon kang Hesukristo. Nga kita igsoon ready kanunay sa pagdawat sa ato ang katapusan, andam kanunay igsoon sa pagatubang sa atong Ginoo haron sa iyang paghukom.